they committed before the wedding ceremony. The blood of the chicken usually used in these holy rites which will be performed by the timuay. So, ang atong ingredients, ani, there are 7 kinds of herbs used in these rites. We have rattan leaves, panyas, and mayana. Rattan or uway leaves, kani nagpasabot nga pagpangalipo ngadto sa Dios nga unta ang maong magtiayon mahisama sa uway o ratan nga maningkamot paglambo o pagtubo nga gani tugkan man og kuko ang tumoy sa dahon sa uway aron modulot sa kahoy nga iyang gikuptan. Lamang unta makatupong o mulabaw pagkataas sa kahoy nga iyang gikuptan. Ikaduha ang panyas, usa ka malig-on nga sagbot nga mutubo bisan sa taliwala sa suba. Apan bisan unsa ka kusog sa baha, dili gayud kini maanod sa baha. In the same way, ingon ana pud unta ang gikasal nga dili madala maanod sa bisan unsa kadako nga baha, pagsulay o pagsulay sa ilang kinabuhi. Ikatulo mao ang salimbangon or mayana, mubangon bisan og muhapa man kani sa yuta. Unta ang magtiayon bisan madagma o mapandol sa pangalagad, mubangon kini sama sa salimbangon.